Sa sektor sa panglawas, labi na sa dental health sa atong kabataan. Malampuson nga gipahigayon ang 1 milyong sipilyo 3.0 sa Barangay Sabang. Usa ka inisyatibo nga nagtumong sa pagpanilipod sa mga pahiyom sa atong kabatanunan. Niadtong Pebrero 24, 2026, gipahigayon ang kick-off sa 1 milyong sipilyo 3.0 sa Barangay Sabang Covered Court, nga nagdala sa tema nga Protecting Filipino Smiles for 100 Years. Ang maong kalihukan usa ka panagtambayayong sa tali sa Philippine Dental Association, Bright Smiles, Bright Futures Program ug sa Danao City Government. Aktibong miapil ang mga estudyante gikan sa Sabang Elementary School ug mga daycare center sa barangay. Diin gihatagan sila og libre nga dental care kits ug gipahinumduman sa sakto nga paagi sa pag-atiman sa ilang mga ngipon. Gipasiug daw usab ang kamahinungdanon sa pagsugod sa maong dental, sa maayong dental hygiene sa sayo pa sa edad aron malikayan ang dental problems sa umaabot. Human naman tuod ang maong aktibidad, nagpadayon ang kampanya sa Dakbayan mahitungod sa maayong dental health ug mga libre nga dental services sa atong City Health Services Office matag Lunes, Martes ug Huwebes. Lakip ang check-up, ibot sa ngipon ug fluoride application para sa tibuok pamilyang Danawanon.